kay Kristong hari man, no? Ginoong Jesus, no? Atong napuno kasugo ang atong mga sala mo to yung pakamatian. No, karon nga nasayop nata, pero bago na nang utro, sama ra pud gilansa nga tugbalit ang Ginoo. No, narito dito ko sa last nga portion ng tandog na. Sa iyang pagkakuha, na duha ka bukawban niya, no, sila istas. Ang isa nga duha ka bukawban niya nga napriso sad, no, nga gihukman ilansan gyapon sa krus, no. Ang isa nagbugal-bugal niya, no. Ginoo man kaka. Ano di makakaluwas imong gagawin yung luwas sa sabmi, no. Pero ang isa ning badlong, no. Ayaw, no. Gibadlong niya ang kita ang ayan man taan ni kinakasala man ta siya wala man siya sala. No? Ana siya ni Ginoo, sa Ginoo nga, Jesus, ug maghari ka na hinumdumi ako. No? Diha dayon nga si Jesus Kristo nga karon dayon puyog ka sa akong paraiso. Ibig sabihin nun igsoon, bisag unsa pa nato ka makasasala kung kinasing-kasing lang ka mangayo pasaylo sa Ginoo. Diha hantuhan, ihatag ang pagkasailuan sa imuha. Oh yes, tamis mahigugma ang Ginoo, no? Tamis siya magpasaylo. Nagsiingon pa sa Dios, kung bisag unsa nimo ka makasala, kung naa pa lang siya kabaw, iyaging ihawon para nimo, no? May diba, may ano man Dios, wala siya may anhi para sa mga matarong kundi sa mga makasasala, no? Si kinsa ba yung apostolis sa una? Si kinsa ba yung magsasangyaw sa una? No? Anong naman? Puro man ito makasasala. No? Si Maria Magdalena, kung saan na niya mahol? Diba? Purikat. No? Purikat na siya mananapaw. Maninintal og lalaki. Pero, diba, si kinsa may nakakita sa Ginoo na napanaw siya. Diba, isa ato si Maria Magdalena. No? Ay nga no, pagpasaylo diha ni Maria Magdalena, sadyang gidala na siya dito sa atubangan. No? Atubangan kay hukman siya, nga sa Ginoo. No? Nasakpan naman yung bayhana nga nanapaw, no? Unsa may buhaton nimo nga kaniya. No? So sa dihang gibuhat ni Jesus Christ, yan ang gisulat atong kamot. Ngadto sa yuta, mingon niya inggutan to, kinsa kaninyo ang walay sala moy munang bubato kaniya. Kaya sa unang panahon ang makasala, iston ko dit man batuon nila tanan, hangtod nga mamatay. Karon naghinay-hinay magpanlakaw mga tao, wala may nahabilin. Paglingi ni Jesus, yan asa naman sila nang lakaw na Ginoo, no? Mintubag yan na si Ginoo Hesus Kristo. Kay wala man kanila hukmi, dili kupod ikaw hukman. Lakaw lakat ug ayaw na pagpakasala, no? Inana katamis ni higugma ang Ginoo. Bisa pag unsa nato ka masasala, ubos sa kondisyon nga mutikang na kita sa pagbago. Dili man na automatic igsoon pero hinay-hinay uban na lang pud nga para na po sa pagpangay pag-ampo, no? Iampo lang gipud sa